Ginoong Diyos, pagkanindot sa kalibutan nga imong gi-create para namong tanan. Apan ang kalibutan na hugawan pinaagi sa among mga kasalanan. Ang mga panghitabo nga among makitaan sa telebisyon, sa news, sa kada adlaw, nagapahinumdum ka namo nga andam nami muuli sa imong puluyanan. Tabangi kami, Ginoo, samtang kami magatuon na usab. Nining ikaduha gikan sa katapusan nga topiko sa amo nga pagtuon kung unsaon nga mamahimo kami nga imong tinuod nga mga anak. Nga unta among mabatasan ang gusto nimo nga batasan ug mamahimo kami nga tinuod nimo nga mga magdumala sa amo nga iglesia. Niya ako, Ginoo, masalaypon. Apan ikaw nagasaad nga kung ang cross naa sa akong atubangan, imo ako nga panalipdan. Tungod kay gusto na mo, Ginoo, nga ikaw among madayeg. Niini nga mensahe, ug ikaw lamang. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus nga among mangluwas. Amen. Nagaampo ta nga sa kanunay, hatagan ta og kusog sa Ginoo aron iyang makita ang atong pagka-leader sa atong mga iglesia. Doon ako nakita sa news. May tungod sa usa ka iro dito sa park. Now, kung makaadto mo ka Amerika, doon ay park yun sa mga iro nga diin ka makadala sa imong iro o niya mabuhian nimo ang imong iro. Pero ang ilang ginahimo, ginalahi nila ang mga gagmay nga iro gikan sa dagko nga mga iro. Kay usahay kining gagmay nga iro delikado kaayo sa mga dagko nga iro. Apan usa ka adlaw ni ana matud pa sa news. Ang usa ka pitbull, nakaila man siguro mo unsay pitbull kining dagkong babaon niya maskulado kayo, furious kayo nga iro. Bisan tawo. Diyos sa una, samtang dito ko sa US, duha ka anak ug ang iyahang inahan gipatay ni ining pitbull. Ilang kaugalingong iro. Sa dihang ang usa ka pitbull nakabuhi gikan ni adtong lugar sa dagko nga mga iro. Nakatabok gikan didto sa gate sa gagmay nga mga iro. Og didto nindritso sa gamay. Kaayo nga iro, akong ipakita ninyo. Kining gentle kayo nga iro. Nga buutan kayo nga iro. Mahikap nimo nga iro. Mudula nimo nga iro. Naamamisama ani nga iro. Kini sila nga mga iro. Suod kaayo sa mga tao. Unya, murag dili sila mabuhi kung wala ang tao. Sa dihang nakabuhi kining pitbull, ning dritso nining gamay nga iro. Gipaak ang liog sa iro. Bisag unsaog bira sa tagiya, bisag unsaon og bunal sa pitbull, sa tagiya, sa gamay nga iro. Wa gyud matabang, namatay ang gamay nga iro. Ferocity, when it is collided with gentleness. Sultian ta mo, mga kapaglaom, nga ang gentleness, pildi gyud kanunay. Kung ang kabangis o kalumo, magdagma, magsungag, pildi gyud ang kalumo. Niya itong miyang simana atong na-experiensyahan, dili ito iro, apan tao, kaila na to, atong magbubuhat, dinhi sa atong kaumhan sa North Central Mindanao Conference. Usa ka malumo nga tao, usa ka gentle nga tao. Apan dunay usa ka ferocious nga tao nga mikalas sa iyang kinabuhi. Sa atong iglesia ni nahitabo, sa atong kaumhan, sa atong opisina. Sakit nga paminawon.
Apan kung magbangga ang bangis o ang malumo, pildi gyud kanunay ang malumo. Karon pangutanon ta mo, do you want to be gentle? Gusto ba mo nga mamahimong malumo? Nga kung atong balikon ang istorya, kung magbangga ang kabangis o ang malumo, pildi gyud kanunay ang malumo. Karon pangutanon ta mo, are you willing to be gentle? Matod pa sa usa ka study nga gihimo sa Amerika, study kini sa mga drivers sa Amerika, 2025. Karon pa gining tuiga gi-studyhan kining gitawag og aggressive driving sa Amerika. Siguro makayon sila aggressive driving sa Amerika, mas grabe rin sa Pilipinas. Ang akong asawa og moanhi dinhi sa Pilipinas, di siya ganahan mo drive dinhi kay ngano man. Ang mga tao dinhi, grabe gyud, musuot-suot gyud, gagmay na lang kay mangginta. Ang atong mga pastor dinhi, nagkuyog mo may paingon sa GC, mayon sila nga maayo ra kayo drivean kuno ang Amerika. Kay dili para sa Pilipinas nga sikit-sikit gyud. Pero ang usa ka study naghisgot mahitungod sa mga batasan sa mga tao samtang sila mag-drive. Kining AAA, usa kini ka insurance sa Amerika. Kung naa kay AAA, bisag asa ka madautan, tawagan ra nimo ang AAA, makaabot dayon dito. So usa ka insurance, naabot sila insurance. So doon na sila study about aggressive driving. AE study found that 96% of drivers have engaged in aggressive driving behavior, with 11% engaging in even more extreme actions like cutting someone off or making threats. Dili ni kaayo lagyo sa ato. Common ni siya. Kanabitang masuko ang usa ka driver o niya mo gawas sa iyang pultahan, niya magsinggit-singgit ni mo, ikaw, wala kaya ayaw mag-drive. Mawala ang tinuod nga pagkatao sa dihang mugawas na ang ulo, mugawas gikan sa pultahan og makigsumbagay. Aggressive driving is very common, not just here in the Philippines, but around the world. Aggressive driving has been found to be contagious, meaning drivers who witness are more likely to drive aggressively themselves. Kato kuno mga tao na aggressive sa driving, unya na ay gatanaw, ikaw kuno nga gatanaw, maapiktuhan ka, makasuon ka niining mga tao nga sama niini. Nay, usa ka babae, ang iyang pangidaron mga sasinta na dito sa Freeway 605. Kanang Freeway 605 mo nay dalan dito sa amo nga gikan sa Asusa paingon dito sa Long Beach. Kini usa ka tigulang, iyang gibadlong katong motor nga gasiging gasayaw-sayaw, kanang reckless gikayo nga driving diha sa dalan. Nya kining tigulang, pag-agi niya iyang gibadlong katong motor. Abi niyo kung sa'yo niya tabo. Pag-abot sa unahan, duha ka buto ang tigulang namatay, gipusil ni adtong motor. Kung ang kabangis o ang pagkalumo magbangga, piligyod ang malumo. Do you wanna be gentle? Gusto ba ka nga mahimong gentle? Samtang sa akong asawa, mubakasyon unta paingon sa Iceland. Sa dihang niadto na mi dito sa airport, pag-abot na mo dito sa airport, niingon dayon ang agent sa counter, ingon siya nga, I'm very sorry, but your plane cannot fly today. Nadaot ang inyong plane, unya magkinahanglan ta og bago nga plane. So,
ang among gihimo, amo mong girevok para ugma. Susama gihapon nini nga time. Busa kay ang airlines man mo'y nag-book o nag-cancel sa flight, ingon sila nga hatagan mo na mo og offer. Ang permiro nga offer, pwede mo na mo hatagan og hotel o gusto mo, papuyon mo sa hotel, or pwede mo mupauli. Sa sige kong gahisgot-hisgot, nag-istoryahanay mi sa akong asawa. Wala pa man may kaadto og Iceland. Giingnan ako siya nga, naaman ta iro, naaman tay manok, maay siguro nga mapauli lang sa ta, dili lang ta mag-hotel din. Kay duol man ato ah. Siguro mag-drive lang ta, karon traffic ayo, siguro mag-drive ta mga 2 ka oras ug tuka, okay ra ni. Basta makapauli ta sa balay nya, makabalik ta din hugma. Kaya among ginahimo mga kapaglaom, basta mo biyahe gani mi, among ibilin ang among sakyanan dito sa parking lot, na may overnight nga parking dito, ibilin na nimo dito kung panalitan, 2 ka kasimana nga Mulacao, pagbalik nimo 2 araw, balikan ra nimo ang imong sakyanan dito, puro imong bayaran. Pero dili kay dako, ikumpara nga naay maghatod nimo, mugasto pa ka, unya na mugasolina pa ka. So, kini nga option, mas labing maayo kaysa magsige kag biyahe. So, giingnan ako akong asawa, nako, kuhaon na to ang atong sakyanan, gikan sa garage, unya mo pauli ta, unya pagkaugma mo balik na sabta. Tuod man, tungod lagi kay kining nahigugma ta sa atong mga iro, unya naapod mi mga manok ang giyatiman, naapod mi mga tigulang na nagpuyo sa mong balay. Nanguli ming duha. Sa dihang nag-drive na mi, hilabihan ka traffic, gikan sa 105, nga kanang gikan sa LAX, kanang airport sa LAX, 105 man ang subayon. Imbes nga mo liko mi paingon 605, pula man kayo. So sa akong huna-huna kay ako mega drive, mo side street na lang ta, mo ditso ta sa 5, unya atong sundon ning atong kuan, GPS. Tuod man mga kapaglaom. Samtang niagi mi atong ginganlan og Frontage Road. Unya ang crossing niya San Antonio Drive. Unya duol lagi kay ang freeway 5. Naara gid dinhi, naara mi sa ubos gadagan. Maupay pag green, so ning padagan ako, pagpadagan ako, wala ako kabantay mga kapaglaom. Nga naay kusog kayo nga sakyanan nga nagdagan nga wala gi hunahuna nga mohunong. Pagtanaw nako, akong gitanaw katong mga sakyanan nga ning hunong dito kay red good sila. Unya kami nag-green. So naghunong tanan pero naay usa ka sakyanan nga gikan dinhi sa kilid ning lusot gyud, wa gyud ni hunong ning paingon gyud sa among sakyanan. Mo ni siya ang dagway. Ang sakyanan nga puti amo ana. Kanang itom nga sakyanan mo na'y nagdasmag namo dito. Luoy kayo ang akong asawa kay siya may nadasmagan dito sa kilid. Abi ninyo unsay nahitabo, pagdasmag dito sa among sakyanan, ang among sakyanan ning alsa unya nalabay paingon dito sa daplin sa wall. Kanang wall nga inyo makita nga semento diha, mao na siya unta ang pasaka paingon sa freeway. Abi nako dili na mi makadayon pagpaingon sa Iceland. Pero ang Ginoo labing maayo. Walay katupong ang kaayos sa Ginoo. Kung ang ferocity o ang gentleness magsangka o mag-abot, piligyod kanunay ang gentleness. Ang kabangis, pirmi yung makadaog. Si Niccolo Machiavelli, on his wisdom on leadership, naingon siya, Machiavelli believed that to be effective political leaders needed to be ruthless and tyrannical, not empathetic and just. His book, The Prince, is a short manual of advice to princes on how not to finish last. Talagsaon ng sinulat sa usa ka magsusulat, ingon siya, kung gusto ka mamahimong effective nga leader, dapat, unsa ganito, dapat naakay pagka ruthless, dapat naakay pagka tyrannical. Not empathetic. Dapat dili ka maluoy, dapat naakay ka man. Ang naaba ni sa atong mga leaders na,
Kay doon ay mga magsusulat nga naghisgot din nga kung gusto ka mamahimong tinuod nga leader, dili ka dapat maluoy. Dapat naakay kusog, naakay kadasig, pwede kang mukulata. Nakahinumdum ko sa panahon ni Duterte, ako siya nakita nga mauni siya. And the answer was never to be overly devoted to acting nicely and to know how to borrow every single trick employed by the most dastardly, unscrupulous, and nastiest people who have ever lived. Kuya po ni inistoryahan sa usa ka magsusulat. Ingon pagid siya, Machiavelli knew where our counterproductive obsession with acting nicely originated from. The West was brought up on the Christian story of Jesus of Nazareth. Jesus was the very nice man from Galilee who always treated people well. Unsa pag iyang giingon kay Jesus? Ingon siya, he pointed out an inconvenient detail to this sentimental tale of the triumph of goodness through meekness. From a practical perspective, Jesus' life was an outright disaster. Kisayunan gani iyang istorya. Unsa kuno to? Ang kinabuhi ni Kristo usa ka disaster. This gentle soul was trampled upon and humiliated, disregarded, and mocked, judged in his lifetime and outside of any divine assistance. He was one of history's greatest loser. Pagkapait. Karon, pangutanon ta mo. Do you want to be gentle? Gusto ba mo nga mamahimong malumo? Si Jesus, according to Machiavelli, usa kahilabihan kadako nga kapilian. Pero kining tao nga iyang giingon nga kapilian, mupikpik sa imong abaga, ug moingon siya, go on, my brother. Go on, my brother. Kung ang kabangis o ang pagkalumo magbangga, pili gyud kanunay ang kalumo. Pero sa sinulat ni Apostol Pablo sa Galatia 5, unsa iyang ingon, but the fruit of the Spirit is gentleness. Nganong gusto man ni Apostol Pablo nga makabaton ta niining pagka-gentle, kining pagkamalumo nga batasan sa atong pagkaliderato. Nganong gusto man niya nga mamahimot ang sama niya nga malumo? Kung si Machiavelli pa nagingon, he was the greatest loser of all time. Kung nagsunod ta sa Ginoo, I think, sakto gyud nga moingon ta karon, are you willing to be gentle? Gusto ba ka nga mamahimong malumo sama sa imong Ginoo, sama sa akong Ginoo? Nining kultura, din ta nagpuyo. Kining gipuy-an nato nga kalibutan nga puro lang dinadali. Unya, ang mga tao dili ganahan magpaubos, apan gusto magpataas, magpailang sila tinuod yun nga kusgan. Balikon nako ang pangutana, gusto ba mong mahimong malumo? Do you wanna be gentle? Sa usa kasinulat sa usa ka scholar nga si William Mounce, ingon siya, gentleness means to approach others, including one's enemies, in a humble and caring spirit, not using force to get one's way.
Kung gusto kuno ka, nga dunay pagkalumo, gentleness. Bisan pa ang imong kaaway unsa kuno, you have to treat them with humble and caring spirit by not using force. But the fruit of the Spirit is gentleness. Si Apostol Pablo naghisgot niining gentleness here twice in Galatians. Galatians 6:1. Human sa chapter 5, pinaka-pirmerong bersikulo, ingon siya, brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore the person, what? Gently. Kung naakunoy usa ka tao, usa ka igsoon na to, nga nakit-an na to, nga nakasala, kung naay atong isig ka tao, kauban na to sa iglesia nga nakasala, unsa kuno na to, pag-approach sa tao, approach the person gently. Do you not wanna be gentle? Gusto ba ka mahimong malumo? Do you wanna be gentle? Not very popular virtue, but I suppose that simply what it means, why you and me ought to be gentle, the answer may be best answer, because that was Jesus. It was Jesus who is gentle. And in fact, our favorite gospel, in Matthew 11, there one chapter devoted in this book, Desire of Ages. Unsay title sa Desire of Ages, kining chapter 11 nga sa Matthew? The Invitation. Hear the book again. Maybe what we want to say, however, let's just keep following the footsteps of the man of Galilee. Kinsa ganito, man of Galilee? That is Jesus. And see where He leads us. And if He will lead you the way He will lead you on the temple ground, and you are there in the temple courts, you will watch Him. Imong nabantayan kining tao nga gentle, nakahinomdom ka samtang niadto siya dito sa temple courts, sa simbahan, sa sanctuary. Iyang nakita ng mga tao nga nagpasinsilyo dito sa sulod, nagbinaligyay sa sulod sa simbahan, daghang mga mananap, daghang mga money changers nga tuwa dito sa iyang gihimo. Iyang gigunitan ang iyahang kamot. Pinagi sa bunal, o gipangbunlalan ng mga tao dito, kamo nga mga daotan, pahawa mo dinhi, kamong gabuhat og daotan. Mauni nga tao ang gentle? Is this really Jesus? Gentleness. Gentleness. Do you want to be gentle? Sa dihang si Jesus, misulod dito sa sinagoga. Iyang gipapahawa ang mga tao nga tuwa dito. Si David Robson, ingon siya, non-violent protest movement have historically succeeded when they involved at least 3.5% of a population.
This role suggests that a relatively small percentage of the population actively participating in protest can lead to significant change. Iyang gihatagan o example, ingon siya, Robson work connects this statistical observation to the effectiveness of non-violent action, citing example like the People's Power movement in the Philippines, the Singing Revolution in Estonia, the Rose Revolution in Georgia, along with so many others. Result makes change. Unsa kuno? Ang dili violente nga mga revolution maghatod ngadto sa usa ka dako nga kausaban sa kalibutan. Ato na eksperyensyahan karon kun didto ta dapit sa Manila sa Lunita, hilabihang daghanang mga tao nga tuwa dito aron ang Pilipinas makabaton sa change nga atong gusto nga mahitabo. Are you willing to be gentle? Kahinumdum ko sa una sa among anak si Hana. 6 months old pa siya. Nanguli imigikan sa Amerika, niadto mi sa Manila. Pag-abot mo sa Manila, amo siyang gidala. In 2 days, ni sakay may aeroplano, ni sakay may og bus, ni sakay may og private car, ni sakay may barko, ni sakay na po may aeroplano. So ang among gisakyan gikan sa Manila paingon sa Bacolod aeroplano, gikan sa Bacolod paingon sa Dumaguete nagsakay mig private car. Gikan sa Dumaguete paingon sa Dipolog nagsakay mig barko. Gikan sa Dipolog paingon sa Pagadian City nagsakay na po mig sakyanan. Gikan sa Pagadian nagsakay na po mig aeroplano paingon sa Cebu. Lo and behold, mga kapaglaom, kinilaging bago pa ka ng anak, bago pa inyong anak, wala mo kabalo kung unsa gyoy maayong buhaton sa anak. Sa dihang nagsugod na mig sakay pa sa aeroplano paingon sa Cebu, nagsugod na sag hilak si anak. Sa dihang nagsugod na sag hilak, di naging mapugnan, hilabihan ng kusuga sa iyang hilak. Wala may kasabot kung unsa imong buhaton, ang tanang mga pasahero sa aeroplano nagatanaw na mo. Naay usa ka babae. Doon sa among gilingkuran nagsigig yaw-yaw, nagsigig pangasaba. Kung giunsa na mo ang among anak, ang mga tao usab asa ang mga stewardess ning tan-aw didto kung giunsa na mo ang anak, nganong nagsigig hilak. Usa ka tigulang nga lalaki. Mipikpik sa akong abaga, samtang akong gisuroy-suroy si Hana, kay di man yun mahunong. Wa ko kasabot kung unsaon po pagkahunong. Wala po ko'y matawagan, di na ako matawagan ako mama, kay naaman sa sulod sa aeroplano. Maayo kung tatong natay ginikanan, kay makapangutan nga, unsa may atong himuonan, ni nganong nasigi na maghilak ni, di naman muhunong ni. Apan kining usa katigulang, miduol, may pikpik sa akong abaga. Ingon siya, ayaw kabalaka. Pasagdahin ng mga tao nga nagatamay-tamay nimo. Ang tigulang mo'y naghatag nako og paglaom. Naghatag og pagkalumo sa sitwasyon. Siguro kamong mga ginikanan nga naka-experience sa og sama niini. Makarelate mo sa akong giistorya. Ang tigulang, ingon siya, pahikap ako sa buna sa imong anak. Paghikap niya sa buna, wa man ko kabalo nga naaday buna. Paghikap niya sa buna, ingon siya lalom man eh. Ingon siya either nga gigutom ni imong anak or gipanuhot ni. Ingon siya kaluhi ang imong anak, haplasi ang tiyan. O niya pa ka na. Tuod man, mga kapaglahom, wala pa may midunggo na hilom na ang akong anak. Kung nagtuota nga kung ang ferocity o ang gentleness mag-abot, pildi kanunay ang gentleness. Ngano sa akong sitwasyon, nagmadaugon man ang pagka-gentle. Pildi bagyod kanunay ang gentleness.
Pildi ba yung kanunay kung magpaubos ka? Pildi ba yung kanunay kung naakay kalumo sa imong kaugalingon? Kung ang kalumo, imong balik-balikon, mahimo nimong batasan, ikaw magmadaugon. Gordon MacDonald, experience niya samtang nagsakay siya sa eroplano. I said to the boarding pass lady, before I pay you the 360, nganong pabayaro man siya? Kay mo ni siya nahitabo, mga kapaglaom. Instead, nga mo sakay siya gikan dito sa New York, dito man siya niya adto sa lain nga airport. So wala dito ang iyang eroplano. So aron siya makasakay atong eroplano, pabaryon siya og $360. Pero siya, let me say one more thing. 6 weeks ago, I came here to take a flight to the West Coast and discover that the airline had canceled the flight and hadn't told me. They said they were sorry and I forgave them. That was the first one. Then 2 weeks later, on a flight to Europe, the airline lost my luggage for 2 days. They said they were really sorry. And again, I forgave them. Last week, on a third flight, they got me to my destination 2 hours late. Your people fell all over themselves saying how sorry they were about the delays. And you know what? I forgave them again. Now, here I am 4th time in 6 weeks, wanting to fly with you again. See how forgiving I am? But this morning, the problem is mine. I forgot that I scheduled myself out of the other airport, and I am really sorry that I made this terrible mistake. You guys have said sorry to me 3 times in the last 6 weeks. 6 weeks. And each time I have forgiven you. Now, I would like to say sorry to you and ask you to forgive me and put me on that flight without charging me the $360. You have 3 sorries, and now I am asking for 1. Does that make any sense to you? Sa dihag iyang giatubang katong babae dito sa counter, ingon ang babae, that makes sense to me. Let me do it. So ang gihimo, the boarding pass lady took her own time and considered my idea and then said, it really does make sense to me. Let me see what I can do. She typed into her computer as if she was writing a novella, and then looked up with a smile. We can do this, she said. 2 minutes later, I was off to gate with my boarding pass. Iyang gingon, this morning, dignity won. The airline forgave me. The skies were indeed friendly. I didn't have to pay an extra $360. MacDonald offer these closing thoughts. This increasingly crowded, noisy world generating more and more this kind of moments where no one is really doing something bad, just stupid. Me in this case, but because our human dignity is eroded by these constant clashes, even our innocent mistakes point to the possibility for hateful exchanges and vengeful acts. You have to keep alert lest you get sucked into saying and doing things that you'll regret an hour later. Kapila ni nahitabo sa atong mga kinabuhi. Sumala sa akong gi-experiensya ni adtong miaging adlaw nga samtang kining akong usa ka church member, akong gisinggitan og maayo. Wa ko kabalo kuno sa akong sala. Sa dihang ko nakita, hilabihan niyang ulawa, I'm very sorry, Pastor. Kini atong ginahimo,
nga unta kung naapay moment of silence o pagpaubos sa atong kaugalingon o pagkalumo. Dili malikayan unta ang kadaghang kagubot o daghang kalamidad nga dili unta dapat mahitabo. Do you wanna be gentle? Gusto ba ta nga malumo sa makang Ginoong Hesus? Ingon dayon si Gordon MacDonald, someone has to show a little dignity in this thing. It really should start with you. Ang gentleness, mga kapaglaom, sama ra sa dignidad. Kung doon na kay dignidad, dili ka madali-dali sa tao. Kaya nga naman, mauni ang gipangita sa Ginoo ang imong dignidad. Dunay usa ka psychologist. Naghimo siya og dako kayo nga meeting. Unya daghan kayo mga tao, kay ilado man ni siya nga scientist, psychologist. Unya, sa dihang na-culmination na, meaning nahuman na ang meeting, ingon na siya nga, limti lang ninyo ang tanang butang nga atong gitun-an. Apan ang pinakadako nga problema gyud sa atong panimalay, sa sulod sa panimalay, sumala sa among study. Ang communication ra gyud sa bana o asawa o mga anak mo'y kulang sa pamilya. Kung kato nga psychologist, pinakailado nga psychologist, imong doolon, mangayo ka og tambag, muduol kaniya. Pag-abot dito, ma-impress ka kaysa diyang pagsulod nimo sa iyang balay, hilabihan ka daghan ang mga award nga iyang nadawat, daghan kay mga sinulat, daghan kay mga literature nga gisulat. Makayong ka nga kini, mao ginay tinuod nga psychologist. Siguro gyud ko ani, makabaton gyud ko kadaugan sa among problema sa among panimalay. Apan sa dihang imo nang giatubang ang psychologist, moingon dayon ang psychologist, niya ang akong itambag ninyo. Ingon din siya, dapat kamo makabalo unsaon pagigugma. Dapat kamo makabalo unsaon sa pagbaton o kalipay. Dapat kamo makabaton sa pagpailo, sa kaayo, sa pagkamatinud-anon o pagka-gentle. Kung naani ninyo ang inyong panimalay, dili gyud mag-away. Makabaton mo sa kalinaw sa inyong pamilya. Kay niya ni sa inyong kinabuhi. Mga kapaglaom, si Ginoong Hesus nagmadaugon, pinaagi sa iyang pagka-gentle. Bisan tuod, giingon, nga siya mo'y pinaka-wasted nga kinabuhi, apan siya diha sa cross, nagmadaugon, pinaagi sa iyang pagkamalumo na batasan. Kung gusto ta nga mamahimong disipulo ni Hesus, atong himuon ang atong maarangan sa pagsunod sa mga virtues nga iyang gihatag nato nining tibok nga semana. Ug ugma, mga kapaglaom, ang katapusan nga mensahe. Ako mong gihangyo nga mag-ampo ta sa dili pa ta magtapos. Ginoong Dios, salamat kay Ginoo nining mensahe sa pagpaubos. Salamat kaayo, Ginoo, na unta ang pagkamalumo among mabatnan. Kay dili tanang pagkalumo, Ginoo, kakawangan. Apan magadaog kini
ug hamiling kalag paingon sa imong tiilan. Himua kami nga sama nimo, maluluyon, malumo sa mga tao, sa among isig ka tao, ug nang hinaot kami Ginoo nga imo kaming tabangan, na masama kami kanimo, aron sa imong pagbalik, imo kaming makit-an nga nang matinud-anon sa among bulaton, sa among pagbuhat kanimo. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.